kapuso, kanunay alerto gihapon tungod kay padayong mopauwan ang weather system nga masinati karon sa nagkalainlaing bahin sa dapit sa nasud. Kini tungod sa Amihan ug Easterlies, lakip na ang posibilidad nga masinati ang localized thunderstorms. Subay sa kasayuran sa metro weather, aduna gihapon kay gayunan nga uwanon ang Samar ug Leyte provinces, Cebu ug Bohol. Di pasidanan usab ang ubang dapit sa nasud kay posible silang uwanon. May kahigayunan usab nga masinati ang igu-igo ngadto sa kusog kaayo nga pagbundak sa uwan sa ubang dapit sa nasud. Busa angayan lang nga mangandam sa hulga sa pagbaha o kaha sa pagdahili sa yuta.